Upat ka mga lalaki ang nadakpan sa pasakop sa Talisay City Police. Kanakuhaan og video ang ilang pagpanglungkab sa usa ka establishmento sa Barangay Tabulok, Talisay City. Sa kuha sa CCTV footage, una makita kining gaitom og t-shirt nga lalaki nga nagbitbit og sako. Sunod makita ang paggawa sa laing duha pa ka mga lalaki gikan sa gamay nga agianan nga nagbitbit gihapon og mga sako. Yano na silang galakaw palayo sa lugar. Apan nasuta nga ang mga suspitsado miagi sa gamay agianan. Dayon ni saka og giingong miagi sa kisame. Nga ilang giguba hangtod nga nakasulod. Giguba usab nila ang usa ka vault sa tindahan ug gikawat ang 15,000 pesos nga cash. Nasuta ang pagpanglungkab ni atong Lunes pasado alas 9 nas buntag. Sa gihimo nga follow-up operation nasikop ang upat sa 5 ka mga itumbok nga nanglungkab nga nag-edad og 21, 20, 19 ug 18 anyos. Samtang padayon pang gipangita ang usa nila nga kauban nga nailalang sa angga nga dugong. Lakip sa gikawat ang mga scrap metal. Kasong robbery ang gipasakap pato kanila.